Mihalad og mga bulak sa Plaza General Santos sa mga opisyal sa lokal nga panggamhanan sa Gensan, opisyal sa kapulisan, task force commander ug ubang mga representante gikan sa ubang ahensya sa Dakbayan. Kini ang simpleng pagsaulog nila sa ika-33rd Kalilangan Festival dungan sa ika-83rd founding anniversary sa syudad kagahapon Pebrero 27. Duna sab mga production numbers aron hinumdumon ang pagsugod sa Gensan ug ipakita ang dato nga kultura sa syudad. Sa mensahe ni Mayor Ronel Rivera, ilang nakita ang padayong pag-uswag sa syudad aron mamahimong mas maayong dapit nga kapuy-an ingon man lugar nga napuno sa kaabunda sa agrikultura, isda ug uswag sa ekonomiya. Gipasalig sa mayor nga ablihan balik ang turismo sa syudad bisan pa man nga dunay pandemya. Giawhag usab ni Mayor Rivera ang tanang residente nga ipadayon ang pag-atiman sa Gensan ingon man ang pagdasig sa katawhan sa pagtukod o pagporma sa ilang mga kapabilidad ug identity isip mga lungsuranon sa Gensan. Niadtong Pebrero 22, formal nga gisugdan ang selebrasyon sa kultura ug tradisyon sa Kalilangan 2022 nga dunay tema nga kalingang kalinangan pinaagi sa pagpatingog sa gong ni Mayor Rivera isip opisyal nga deklarasyon sa pagsugod sa selebrasyon. Ang opening ceremony gipahigayon sa KCC Convention Center. Ang Kalilangan Festival usa ka unique nga selebrasyon kung asa dili lang kini usa ka religious festival apan usa ka festival sa panagiusa ug kultura sa Gensan. Usa ka selebrasyon sa harmony luyo sa laing-laing kultura sa syudad. Tema karong tuiga nakaangkla sa culture of caring. Highlights sa selebrasyon ang kamahinungdanon sa pag-atiman ug pag-amuma sa kultura ug katawhan sa Gensan hilabi na sa panahon sa krisis ug pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!